Okay, so karon muadto na ta karon sa negative stand sa atong pinangga nga from Seventh-day Adventist Church. Pastor Israel, andam na ka sa imong 15 minutos nga negative stand kay nisinyas man ka og okay kung mutingog ka pastor mudagan ang imong oras. Mga pinangga kong kaigsunan, nakita ninyo o unsa ang bangga sa katarungan. Ang nasabutan, categorical question must be answered categorically. Karon ini krusik sa amin, pakitaon ako sila kung unsay tinubagan sa must be answered categorically. I promise you, dili ko mo-explain. I will only answer yes according to the demand of your question. I will teach you on what is the exact attitude on the debate. Dahil yung debate eh. Pagtakas i-explain mo, human naman tayo mag-explain sa 15 minutos. Ngano, kulang tayo yung 15 minutos nga panahon sa pag-deliberate sa 15 minutos. Magpamaganda kayo 46 minutos, ngayon mo na nag-give up, kaya nagawa na kayo kasulti. O dyan sa niyang gikrusik sa amin, daghang katarungan mo niya muna, balik-balik, pastilan, paita. Sabi ninyo mga kaigsunan, hindot kayo kay ini akong katbang mga kaigsunan, si Alfredo Moho Jr. at ayun nyo na itong Moho kay di na ito ibagsak paglitok mga kaigsunan. O saan isa ka 70 Adventist, sumala pa siya pagpaila niya karna mo na isang Catholic. Ako mo ipalaila kaninyo, tao ni Algisino si Brother Julie Morcilia. Saksi sa debate dito sa Davao City, namo ni John Jonah. Pagkapil din ni John Jonah kay nagtamper. Ibalik sa dentista. Mayose? So at least nasabtan ninyo nga nagbaylo ni sinang duha. Ang usa, Mr. Objection, Mr. Moderator. Pastor, mag-object sa ako Okay. Objection? Go ahead. Mr. Moderator, ang katungdanan ni Pastor Villapir ang pagguba sa akong tema dili ang pagkominto tong mga debating nangagi. Noted. Mao na yung katungdanan. Kung gusto siya nga di niya maguba ang tema, pwede tagalog siyang panahon kay di man kita maguba, tagalog siyang panahon, pero katungdanan niya ang pagguba sa akong gipapalo. Okay, so noted ang imong objection, brother. So pastor, naatay rules no nga ang ato ang tema, ang ato ang debate karong hapon na dapat ang atong ipamahayag is rule number 2.1 na hindi dapat tilihis ang nagdang tema ng debate ang mga talumpati. So focus lang ta sa atong tema, pastor. Please continue, pastor. 13 minutes and 31 seconds. Go ahead. pasaylohan mo ninyo mga igsoon kay abi man mo na kung doon po ko'y part pag-introduce. Wala din ko'y part pag-introduce. Part ko sa akong 15 minutes ang introduction. Sa iyaha ganina, ang iyahang introduction, 2 minutes, wala'y part sa 15 minutes. But anyway, okay na gyapon ko, Mr. Moderator. Wala pa yung problema. Moderator's time. So, Moderator's time. Ako lang, pastor, kadali lang. Ako lang karuhon nga before ta nagsugod, nihatag kog tag 2 minutos, pero nibalibad man ka sa imong 2 minutos. Ang 2 minutos ang idawat lang ang affirmative side. So karon pastor, proceed na lang ta sa atong tema, pastor. Sige. Go ahead, pastor. 13 minutes and 11 seconds. Go ahead. Gigamit niya mga kaigsuonan si Richard Baxter. Nga usa kuno ka protestante nga nagsulat nga pabor sa Katoliko. O niya gipabasa sa iyaha kinakailaba ka ni Richard Baxter murag ayan taman ra gyud nga siya protestante. Wala gyud sa kabalo kung siya sunod itabo sa life ni Richard Baxter. Si Richard Baxter, mga kaigsunan, gitanggal siya pagka-protestante. O niipon siya sa Church of Canterbury. O ang Church of Canterbury, mga kaigsunan, matod pa, the title can be traced back to the foundation of the diocese in the year 680. From then till the 16th century, the bishop communion with the Roman Catholic Church during the Reformation. Asa mabasa mga kaigsunan? Ato na yung papangutanan niya unya. Nato. So wala sa putukan, nga di ay i-ordain siya nga bishop sa Church of Canterbury, ang Church of Canterbury mga kaigsunan, closely in communion with the Roman Catholic Church. Sa ato pa, katong iyang primerong
libro nga gigamit nga gipabarog nga kuno ang mga Hudiyo, ang mga Kristiyanos gihimong Katoliko bias. Kay usa ka Katoliko ang contributor kay igsoon. Di man na pwede nga mangita kag testigos, mayon ang korte kawatan ka dili ko kawatan sir. Dili ko kawatan. Kinsa may testigos nimo kani? Mo na akong testigos, nya otro po rin kawatan. Pwede ba na? Ang iyang testigos, si Richard Baxter, nga gitanggal sa pagka-protestante, nga giordin pagka-bishop sa Church of Canterbury, ang Church of Canterbury, doon ay usag ka strong communion with the Roman Catholic Church. So mga kaigsonan, hindi na ito masabtan, magsige sa glitok, anong gitawag kong ad hominem. Kasabot na po sa ad hominem? Mauna yung gitawag o fallacy nga katarungan. Ang wala may bawi mga kaigsonan, gawas ad hominem, kanang gilitok o fallacium argumentum impitum. Wa siya kabalo niya na. O sa may fallacium impitum o argumentum impitum, usang kakatarungan nga hinimuhimo lang para iatake batok sa iyang kalaban. So naghimuhimo siya katarungan, iyang gigamit ka testigo si Richard Baxter nga kuno mauni usa ka protestante wala tiwasa nga nahimo ra pong connected sa Roman Catholic, wala tiwasa usa ka bakat na ebidensya mga kaigsonan parang iyang iatake patok sa Seventh-day Adventist Church. Mga kaigsonan, dinihil ninyo napalgan o unsa ka sincero ang magsusulti o dili sincero. Sunod ka punto kaigsonan. Gigamit niya ang Cambridge Dictionary. Nga matod pa sa Cambridge Dictionary, ang or nagpasabot og the same. Bara na tayo yung ibasa, wala tayo basa. Sa dictionary mga kaigsunan, hello, bike test. Dili sa dictionary, may namasayon mo. Nasa gisulti. Kung sa definition sa or, kaya tema magod nagkanayon, the Catholic Church or the Roman Catholic Church is the true church. Sa ito pa is the true church, usa ka iglesia, duhay pangalan. Ingon daw siya, wala daw siya magpamatuod sa pangalan. So, pildi na. Ingon pa siya nga, wala daw ko nang maguba yung tema. Siya rin naguba sa tema. Yung wala daw pamatuod yung pangalan. Puti pa sabot ng matod iglesia, wala yung pangalan. And that is the stand of the Seventh-day Adventist. Nga matuod yung iglesia, wala yung pangalan mga kaigsonan. Karon, ang akong pinalanggang kaatbang, ihural na sa publiko, na dili daw pangalan yung ipamatudan. Kaya wala daw sa pangalan ang batuod ng iglesia mga kaigsonan. Sa ato pa, tataw ngayon ang gibuhian ang Catholic Church. Iyan ang gibuhian ang pangalan ng Roman Catholic Church. Pasailuan ninyo mga Catholic Faith Defenders. Basi ka plano na si Goho nga bubalik sa Seventh-day Adventist. Sunod, gibasa dinhi nga ang or nagpasabot of the same. The same meaning equivalent. Nadiri online dictionary. The same ganit pila kabo. Kung the same pila kabo. Duha. Tawa? Ingon siya usara daw ng the same. Pero kamong mga audience sa kahibalo, nga basta ganit the same duha. Pwede mo naman pwede nga, ikaw the same kay ka ba? Hindi ka rin the same more than one. So tama ang Cambridge Dictionary nga organi mo pasabot the same. Sa diyan gipangutana siya, duha ba ang pangalan sa matuod nga iglesia? Ang iyang tubag, wala siya sa tema sa ngalan sa matuod nga iglesia. Okay. So mga kaigsonan, ang gahimo sa tema si pinalangga nato igsoon Ngoho Junior.
Ako ni sa pinalangga kay murag parinti din ako kay parehas mi profile sa lawas mga kaigsunan. So panangga nato ni siya. Ang or ng pasabot nga dasi sa ato pa pangatudan niya sa iyahang tima mga kaigsunan nga kinahanglan dasi duha ang gihatag ni Kristo nga pangalan Catholic Church o Roman Catholic Church or Roman Catholic Church bisag asa ng duha pwedeng gamiton sa simbahan. So mani dapat yang ipangatuod dili siya magbasa-basa o mga pamphlet sa Seventh-day Adventist nga nagingon nga the Catholic Church became the Roman Catholic. Dili siya dapat magbasa na kaya yung tema walang magsulti nga became. Siya naghimo mga kaigsunan. Nga na mabasa sa tema nga the became. Kamang mga CFD nga nga diri, yun na mga kanina mga 7th Adventist means padlongon this moderator. Thank you Mr. Moderator. Salamat kayo. So, actually brother, ratula po ninyo kaya dali naging kumaraton. Sige, panyuta mo pamaagi nga maratol po ninyo. Ako di kong reklamo. Bisag mangabot ko rin sa ito, maghulbaw mo kayo, wala ko'y problema niyan. Okay, ka mga palangga ko kamong tanan. Another meaning, wala tiwasag basa mga kaigsunan. Wala tiwasag basa. Nga, ang meaning sa or is alternative. Ang botong mo ba kasi pinalanggang nguho ani mga kaigsunan. Nga ang meaning sa or alternative. Sa pwedeng magpili sa duha. So pwedeng magpili sa duha. So ang akong ibilin niya nga pangutana kay mumura man akong time, taas ko nung 50 minutes. Pero mahurot ba siyang karansa nga sige explain. So, ibilin na ko niya nga pangutana karon kay alternative man di ay ang meaning sa or. Buti pa sabot magpili mga kaigsunan. So ang pangutana, nakapili na ba siya o asa sa duha ang iyang pamatudan? Nakuha niyo point? Dapat wala siya gigamit o or. Ang iyang gigamit. Kaya sa or gani, sa ito pa magpili pa siya nasa ng duha. That is alternative. Total pariha naman. Kasiman. So, karon sunod niyang pautana cross-examine or baro. Iyahang ipangatuod o iyakong cross-examinon na nakapili na siya. Dili na siya ng Catholic Church. Dili na siya sa Roman Catholic Church. O lumingon siya nga, di na ko sa Roman Catholic Church. Dili na ko sa Catholic Church. Kaya nga naman, alternative. Another meaning sa or, mga kaigsunan. Another meaning sa or, nagpasabot o uncertain. Uncertain. Why siguro? Wapa siya klaro. So sa ato pa si pinalangga na itong igsoon, Alfredo Nguho Jr. Nitindog siya nga wa siya klaro. Kaya ang organi sa ito pa, walay klaro, uncertain. Diba? Another point na rin, ang meaning sa or, nagpasabot. Nga ang or, approximate. O sa may approximate, banabana. So sa duhan, nagbanabana pa si Alfredo Nguho Jr. O asa yung barugan, base mas arang-arang ni kaduhang bubarog. No? Kaya ang primero, naglibog pa man. O asa sa duha yung pamatudan. Imbis or, ang iyang gibasa, became. Sunod. Ang pirma, ang iyang gipirmahan nga tima. Nagka na yun. Nga ang The Roman Catholic Church. That is definite article. Catholic, capital A. That is proper name. Unya mo ingon siya wala sa name. Approaching 2 minutes. Approaching 2 minutes. Moingon siya nga wala sa name, nag-capitalize niya ang pangalan ng Catholic Church. Definite article pag yun. Ayaw pagpabugo-bugo, brother Nguho Jr. kay Bright Bayak ka. Kailan yung kong abantugan ka. Bright ka kastanan sa Jinsan. Ganit ka matuoran ng mga sakop sa Jinsan ng uban. Kunya, mo rin lang uban ng rin nga, wala ka kasabot sa tema nga proper name. Kunya, mo ingon din ka nga, dili man name ang akong ipamatudan. Ang imong gisulat, proper name. Or, Roman Catholic, capital R.
Roman Catholic, capital R. Sa ito pa, another proper name. Sa inyong sunod nga pagbarog, ipakita nga duha ka proper names ang pangalan sa baton nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Kaya kung dili mo makapamatod nga duha ka buong pangalan nga proper names ang gihatag ni Kristo sa baton nga iglesia, ya isang asa lang sa duha pwedeng magpili. Kung di mo makapabarog niya na ang publiko o ang tibuok kalibutan nga nagsaksi karon, makasabot nga kamo napildi sa debate. Busa, karong sunod barog, inyong ipamatod nga proper name. Sunod, di man ko sila musukulog showdown. Makik-showdown ng takong agatong kibasa nila sa gaset nga Catholic Church. Ang tema siyempre capital C, di ba? Capital C. Ang sa Adventist Gazeta, capital C baka gihapon. Muna gusto nyo talaga kong i-challenge nila. Kung mabasa nila nga ang tema capital C, Catholic Church, o niya ang Gazeta sa Adventist, nagpamatulog capital C gihapon, building ko mga kaigsunan. Pero kung small c ang gigamit, kila nato yung building, kaluoy po, ayo ba yung sagika ng dapat na jinsan pa ba yan? Ino lang nato, wala lang sa kasabot kung sa proper name, kung sa common name. Okay, palanggaman nato siya. Igamit niya ang ebidensya, papilis Gazeta sa Seventh Adventist, nga kuno, nagpamatuon, uyon sa iyang tema, nga capital C, o niya ang tinudanay yung basahon, base capital C diya. Ato hula to nung challenge si Alfredo Moho Jr. Bingon din siya, kung mabasa ko nga capital C, pili na ka, Pastor Bilever. Okay, time. Time. Nitingog na itong mahiwagang orasan. Daghang salamat, Pastor Israel, sa imuhang negatibong pagbarog karong hapuna. Pastor, inom sa kadali og tubig, i-relaxa ang atong tilaok, mubasa una, musyaw ka una ta sa atong mga followers. Wanita sa payag ni Sir RJ Sino. Shout out kang Brother Akusi Absin Mark, Romel Cabana, Tubit Usano, Erwin Amante, Japet Shian Amorte, Gakski During Radana, CG Paras Abisya, Raymond Soles. So, adto ta sa dalada, asa ni kang pastor? The Loud Cry Ministry. Okay. Shout out kang Peter Quaterno Tosio, LJ Avena, Kerma Kiriaco, Bobs Lebrero, Cam Edgar Abiao, Moises Aki Tunyakaw. Kanang attention guys sa admin sa kuan sa The Loud Cry Ministries na ay mga post diri nga ang audio kuno sa inyong live putol-putol or dili maayo, palihog ko fix sa audio sa admin sa The Loud Cry Ministry. Okay, nakoy nabasa ganina. So sa tanang naa sa Purok Kamatuuran Facebook page, mayong hapon kaninyong tanan. Shout out kang Prince Dave Panday, Jeepert Ayala. Kikinsa pa maning uban, nagbalik-balik. So sa tanang naa, so naa kay 114 sa Purok Kamatuuran, more than 200 viewers ang sa The Loud The Loud Cry Ministry, o mga 70 viewers sa account ni Sir RJ Sino. So karon mo proceed na ta sa atong sa another cross examination nga pagabuhaton ni Brother Alfredo Moho from the Catholic Church ngadto kang Pastor SN. Bro Alfred, andam na ka sa imong pagpangutana? Andam na. Kung andam na ka, kung mutingog ka, mudagan ang imong oras. Pastor Israel Villamir may hapon. Diyos mo ko may hapon. Wala ni mo kanina, sa katapusan ni mong lito, kung mabasa nako sa inyong gasita, ang capital C, hindi kay Bisaya man capital K. Kung mabasa ng capital apildi ka, dawato ni mo dili, dapat. Agay, pa napili na ko. Moderator's time.
Moderator's time. Challenge question ni mga kahigalaan. Okay? Challenge question. Nya, wala tay rule sa challenge question. Klaruhon lang na to ha. Kaning challenge question, isang at nako ni kang pastor. Kay wala man ni sa atong rules, pwede dawaton ni pastor without further explanation. Pwede po niya dawaton, dawaton or dili dawaton, naara gina ka pastor without further explanation. Kung mingon si pastor nga dawaton ako, go ahead. Pero kung mingon si pastor nga dili nako dawaton, next question. Kay challenge question eh. Pastor? Moderator's time. Yes, moderator's time. Hindi naman sa nag-aglabas ko rin. Dawaton mo? Pero condition, hindi mabasa siya ng out. Correct. Sige, Kadali lang. ito. Pastor, kadali lang. Kung Unsay condition, pastor? nabasa na ko din nga small c, nangog siya. Ay, kadali lang, pastor. Kadali lang. Kadali lang, pastor. Kadali lang, pastor. Kadali lang yun, pastor. Ato lang klarohon sa public. Public debate naman eh. Pastor, ang muhatag o kanang challenge question siya, ang imong katundanan, ang pagtubag siya ang mubasa, pastor. Muna, akong isang at kanimo. Nga kung minong kagiyas, basahon niya. Dili, Mr. Moderator. Yes. Listen mo ko dawaton ng challenge o walay counter. So, Okay. mabukan ko counter. Kung nabasa na ko po rin nga small, dapat ka man hindi mo rin ninyo. Okay. Kay wala na kasinabot. Dawaton yung napildi. Wala na kasinabot. Dili dawaton. Counter Dili objection. dawaton. Counter. Bro, moderator. Ay sa, counter. Ningon man gud siya nihimo, may dili wala may naghimo ani. Oh, Okay. ang ilahang gigamit pwede magamay na kay kuan man na kanang internet, pero dili pwede magamay. No. Kasita, siya padawat ni. Noted, bro. Oh, Noted. kay mamaliyan iko. Moderator's time. Oh. Moderator's time. Pastor, kadali lang, moderator's time. Una, ningon ako nga challenge question ni. Wala sa rules. Wala na kasinabot ang mga debaters. Next question. Next question. Okay. Nanay kondisyon ha. Kita na ninyo kanina mo dawat. Next question. Isa kayo yung wala dawan. Moderator's time. Moderator's time. Dawaton. Counter na challenge. Objection, Mr. Moderator. Sa ikaw pildi. Moderator's time. Kadali lang. Pero gidesisyonan naman nila. Ihatag na desisyon. I will respect. Kadali lang. Nihatag na desisyon ang mga moderators. Next question na kay challenge question. Okay. Wala na kasinabot ang affirmative, wala na kasinabot ang negative. Para dili ta, para mupadayon ta, next question kay ang challenge question, wala sa rules nga ilang gipirmahan. Okay. Tumagi. Okay. Sige. Option time. Wala na. Sige. Sige. Okay. I respect the decision of moderator. Mabasa yun niya, letter K, big letter. Okay, next question, Pastor Villaver. Ningon ka ganina, na nagimo-himo ko kang Baxter. Himo-himo na ko ni kang Baxter. Categorical question. Kini nga itong gigunitan, kinsa naghimo. Ako si Baxter. Tabag, categorical. Matuni mo si Baxter. Okay, si Baxter. Okay, salamat. Moderator's time. Si Baxter na nagtapos. Pastor, napakay 1 minute, Pastor. Okay, wait ang 1 minute. Continue, Brother Stalwart. Okay, continue. Dili sa inyong The Ministry Magazine, page 29, premise, Mr. Moderator. The Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church, established by Christ and His Apostle, just as soon she become the Roman Catholic Church. Atong pangutana, kinsay nag-establish sa sa Catholic Church na pag-abot sa panahon na himong Roman Catholic Church, sumala sa inyong basahon, akong pangutana, sumala ni kinsay nag-establish. Mr. Moderator. Objection. So, ang Objection, Mr. Moderator. ang pangutana nimo kung kinsa nagtukod sa small c. Ang imong tema capital C, small c. Moderator's time. Objection. Moderator's time. Objection. Kuha ko ng utanag small c, big C. Okay. Ang atong pangutana, sumala sa ilang basahon, kining ancient Catholic Universal Church nga ason she become the Roman Catholic Church. Kinsay nag-establish? Wa ko ng utanag capital C, Mr. Moderator. Ipatubay ni. Okay, Kinsay Moderator, nag-establish? I'm not Mr. Moderator. Counter objection. Go ahead. Ang tema man kung capital C, Catholic, ang iyang ebidensya small c. Okay. Moderator. Dili man po yung pangutana is irrelevant. The question is irrelevant. Ang iyang topic is capital C. Mm. Ang iyang ebidensya is small c. Okay. So irrelevant.
Noted. Irrelevant. Noted. Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Dalahon ako ni sa board. Tugutan ang pangutana na stalwart or dili? No. No. Okay, no ang isa. Dili na, no na. Okay, next question bro. Okay, salamat. Matod nimo, a small C. Sumala nining inyong basahon, just as soon as discharged, joined herself to the state, and she persecuted the pagan, and she become big letter, the Roman, big letter, Catholic, Imperial State Church, pangutana. Insakto ba ang inyong basahon? Sumala sa nakasulat nga ang Roman Catholic Church, Kapitalar, mao'y ng Lotos. Sumala sa gibasa. Ikaw na po'y gabasa. Objection, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Kapitalar! Objection, Ang objection. Lotos! Moderator's Sumala time. sa mong gibasa. Moderator's time. Pastor, naatay gitawag og categorical question. Okay, yes. Yes ka, Pastor. Okay. Okay. Wala ko nangutanag ng lutos. Okay. Basa ni Moy. Ay, sa Isa, Pastor. Kadala, That is my objection, time, objection. Oh. Kadala, Pastor. Ang Sige. akong pangutan na insakto ba ang basahon nga capital R, capital C o church? Insakto ba ni ang ilang basahon? Wala ko nangutanag ng lutos. Okay. Insakto ba ang iyong basahon? Mr. Para Moderator, ibutan. counter Counter objection. objection. Nganong gibasa man niya nga appeal nga ni join sa state ug ng Lotos. Okay. Mababa sa mutan habis ng Lotos. Okay. Kung sa maka na-miss yan naka. Ops, kadali lang, Pastor. Moderator's time. Moderator's time. Pastor, atong garohon nga naata sa cross-examination karon gikan sa imong pagpamahayag. Affirmative ang iyang pangutana, ngadto kanimo as negative. Ang iyang pangutana, Pastor, regarding sa inyong basahon. Palihog ko tubag, Pastor, sa imong sa pangutana, Pastor, regarding sa inyong basahon. Okay? Bro, Stalwart, naka-time post ta? Usba ang imong pangutana. Balik ka Okay. imong pangutana. Ayaw. Balik na. Hello. Nawa na ba? Okay. Wala po kayo mic. Hello. Okay, hello. Para maghinay kayo? Okay na? Post tayo sa... Naka-time post ta. 13 minutes and 3 seconds. Hello. Okay. Thank you. Matod manggod niya, dili capital R, dili capital C, o dili ang maong basahon. Kining atong gibasa nga kining Ancient Catholic Church nga pag-abot sa panahon, kining Ancient Catholic Church nga gitukod ni Kristo nga pag-abot sa panahon, nahimong Roman Catholic Church, akong pangutana, nagtug-an ba ang inyong basahon o tinuod nga kining Ancient Catholic Church established by Christ and she become the Roman Catholic Church, nagtug-an ba ning tinuod o nagtug-an ning baka? Okay, time resume. Mr. Moderator, pwede na ba ipabasa niya? Okay, moderator's time. Time post. Na ay hangyo. 1 minute clarification. Basaha palihog. Basaha palihog. Reference. Okay, ako basahon. Para masabtan sa tanan. Mas nindot ni kay pabasa. The Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Christ and his apostle continued to the time of Constantine about 121 AD. Sa paragraph 3, just as soon as the church joined herself to the state and she persecuted the pagans and exchanged force for persuasion in her religious war, and she became the Roman Catholic Imperial State Church. Atong pangutana, kining establish ni Kristo nga Catholic Church nga nahimong pag-abot sa panahon nahimong Roman Catholic Church. Atong pangutana, nagtugan ba ning tinuod o nagtugan og pakak nga si Kristo nag-establish nini? Time resume. Palihog ko, Pastor. Mr. Moderator, pwede ba ipabasa ko sa kaya wala ko maklaro? Okay. Delaying tactic. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Kadali lang. Moderator's time. Bro, bago na ko i-reset ang imong oras, ang imong na-consume sa imong clarification is 40 seconds. Naana lang kay 20 seconds, bro, to complete your 1 minute clarification. Pwede nimo basahon, bro, within 20 seconds lang. I-allow na ko within 20 seconds lang. Go ahead. Okay. The Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Christ and his apostle
continued to the time of Constantine about 321 AD. Just as soon as this church joined herself the state, she persecuted the Time. pagans. Okay, Pastor, nabasa na. Mauna lang na yung 1 minute, Pastor. Palugog tubag, pangutana, Pastor. Ang akong tubag, sumala sa Ministry Magazine nga ang Iglesia Roman Catholic ng loto sa mga pagano. Objection, Mr. Moderator. Objection, objection. Objection. Okay, objection. Objection. Tinood Yes. nga ng loto ang Roman Catholic Church. Okay. Wa bang kulungutanag ng lutos? Ang akong gipangutana, nagtugan ba o tinuod ang inyong ministry magazine nga nag-ingon kining ancient Catholic Church established by Christ and His Apostol na sa pag-abot sa panahon na himong Roman Catholic Church? Lutos. O nagpangutana, Moderator's time. nagtugan ba o tinuod o Moderator's namakak ang ministry time. magazine? Naatay categorical question should answer first categorically. No? Ang categorical, tinuod ba? Yes or no, Pastor? Then naatay 50 seconds time resume. Sumala sa nabasa nga ng lotos, tinood. Objection, Mr. Moderator. Okay. Wala lagi ko nangutanag ng lutos. Okay? Ang akong gipangutana, nagtugan ba tinuod ilang basahon? Moderator, ang iyang gibasa manggon ng lotos. Ang iyang pungutan na tinood ba iyang nabasa? Tinitandok ko nga tinood ka ng lotos. Pastor, ang regarding sa iyang basahon, bro, kanang tawag kani. Nalibog din ako. Pastor, napakay 45 seconds, Pastor, to complete your 1 minute. Okay? I wave. Okay, bro, moto yung tubag, bro. Bro, Salway, i-wave niya ang 45 seconds. Next question. Dali lang, Mr. Moderator. Kami siya. Isa kinapit gamay ito ay Yes, yes. i-explain ng gamay, no? Moderator's time kadali. Gubo lang kayo. Moderator time, asa Pastor, i-wave naman gud nimo imong oras. Next question na ta, cross examination i-wave na nimo. Gingan ta ka nga naa pa kay 45 seconds, Pastor. Next question. Okay, sunod nga pangutana. Kining Biblia sa protestante nga kauban ninyo. Kauban ninyo protestante. Sa Juan is versikulo 16. Ingon siya dinhi, at ingon si Kristo nagingon ha, si Kristo. And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Them I must call and gather to me. And Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under me, under only universal head. Agong pangutana, unsang simbahana ang giingon ni Kristo nga itapukan niya sa iyang katawhan. Catholic Church or Seventh Adventist Church? Categorical question, answerable categorical question. Ang gibasa, komentaryo ni Baxter. Dili Objection, objection. Dili, pagkadali lang. Ayaw. Kadali lang. Mr. Dahil sa- Moderator, dili problema. Moderator, Ang iyang wala. pangutana, gibasa, komentaryo ni Baxter. Ang iyang pangutana, si Kristo, pastilan. And Okay. according to Baxter, Objection, Mr. Moderator. Okay, dili objection. dapat Mr. Moderator, ang pangutana niya, according to Baxter, tinuod ba nga ang gitugon ni Kristo Catholic Church? Dili kay according to Christ, according to Baxter. Objection, Mr. Moderator. Okay, kadali lang. Moderator's time. Papinawon sa natong isa ka ang affirmative. Sige, bro. Sumala sa atong tema, dawaton ang tanang version sa Biblia. Correct. O niya, ang akong pangutana niya sa Biblia. Ang akong pangutana, wala ko niyong according to Baxter. Okay. Ang akong pangutana, unsang simbahana ang ginganlan ni Kristo dinhi, natapugo na iya ang iyang katawhan ubos sa iyang pagmando. Catholic Church or Seventh Adventist Church? Kana Okay. akong pangutana. Moderator's time. Pastor, klarohon lang dili according Baxter, according to Bible, unsa nga sitas na. John 10:16 sa Palihog kong tubag, Pastor. 1 minute, go ahead. Ang akong tubag siyang pangutana, pwede pausap. Ospo na to. Ospo. Okay. Ospo. Moderator's time. Unsa man ipabasa ko sa? Ipapasa ko usap daw. Okay, Para iyaki og maklaro moderator, Pastor, kay nagdagan ang atong oras. 7 ang na-consume nimo sa imong 1 minute is 7 seconds. Naka-time post ta. Go ahead. Okay, Ospo na ko pasa. Time post. Sumala din sa Biblia, kay nasa atong tema, dawaton tanang version sa Biblia. Biblia man Sumala din sa John 10:16, and beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles.
them I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one. Big letter. Catholic Church under me, their only universal head and shepherd. Akong pangutana, unsang simbahana ang giingon ni Kristo nga iyang tapugon ang mga hintil ubos sa iyang pagbantay? Unsang simbahana? Catholic Church o Seventh Adventist Church? Tubag. Ang tema, Mr. Moderator, walay 70 Adventist diha, naglapas siya. Okay. Wani mo badlonga ba? Moderator's time. Wani mo badlonga? Noted, Pastor, kung categorical question gani, brother, oo o dili lang, dili na to, papilion siya kaning Catholic Church or Seventh. Mr. Moderator. Kadali lang, pumalas ako. Okay? So, categorical question, dapat Catholic Church ba o dili? Ano lang, bro, di na lang na to isa Counter pa. objection. Yes. Mr. Moderator, that is not categorical question. That is multiple choice. Okay. Oo. Nara sa iya ha, kung Okay. unsay pilion niya diha. Okay. Oo. Bro, wala man tay multiple choice sa atong rules. Okay? Ang inyong gipirmahan is categorical question only. I will reconstruct my question. Okay, bro, pakihapalihog ko, reconstruct. Objection ni bro. Bro, objection time ni bro. Objection time. Kabalo misa mong gibuhat diri. Ha? Kabalo ko sa akong gibuhat diri. Walay labot sa labisa. Duha ka Labot oras, tingali. duha ka cellphone akong gidala diri. Giubanan ako diri. No, objection time ni. Basta objection time, ang running time muundang. Okay? Klarohon ako na. Mao nang wa nagdagan ang oras kay na ay klaro. Mo na kabalumi sa mong gibuhat diri. Palihog lang. Okay? Kung nisali ka inyong pastor sa mua, saligi pod. Okay? So, bro, reconstruct ang imong pangutana kay dili nato pwede dawaton ang multiple choice. Okay. Next question. Nalipay sila, nalipay. Next question. Ako lang i-reconstruct. Dili sa gitawag og Biblia nga John 10:11-16 ingon siya dinhi. And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Them I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one. Catholic Church under me and only universal head and shepherd. Ako pangutana pastor, nadunggan pa nimo ang akong gibasa? Nadunggan, yes or no? Yes or no? Mr. Moderator, nanguta, nangayaw kong categorical yes or no? Mr. Moderator, yes or no? Mr. Moderator, objection. Okay, next question. Atay rules kung dili mo tubag sunod sa 15 segundos. Okay. Next question na. Ayaw ninyo, Brad, kamo may nagbuhat sa inyong rules. Dapat kamo sweeto. Kadali lang ha? Mr. Moderator. Yes. Naghatag na ko body language. Okay. Yes, bro. Yes. Bro, Okay daw. body language means silence gyapon na. Dapat mulitok ta kay unsay purpose sa tong microphone. Sorry. Sa inyong rules kung dili mo mutubag sunod sa 15 segundos sabot pasabot dili kanang wala ka ni tubag ana bro. Next question na. Next question, brother. Yes, tubag niya. Ang akong tubag, yes, nabasa yun din ha sa Biblia nga sinulat ni Baxter. Okay, yes. Iyang giingon nabasa sa Biblia nga sinulat ni Baxter. Sumala sa imong nadunggan, pastor, iniyon makag-yes. Unsang simbahana ang tapukan ni Kristo sa iyahang sa katawhan upo sa iyahang pagbando. Sumala sa imong yes nga tubag. Unsang simbahana? Ang simbahan nga gitapukan sa tanang mga linuwas o pinili ni Kristo, sumala ni Richard Baxter nga Biblia, mao ang Catholic Church. Okay. Sumala ni Baxter nga kauban ninyo. Objection, Mr. Okay, Moderator. moderator's time. Kadali lang. Kanang padayon ta. Bro, padayon ta bro. Okay, padayon. Okay, kadali lang, moderator's time. Pastor, kung mutubag ka, nya mundang ka, mga 2 ka segundo, i-consider naman gud nako nga humana kag tubag. Nya karon ma-reset nako ang oras, mutubag ka na. Mukuan na pod, no? Okay, stand corrected. Sorry. Mo na, sige bro. Padayon. Time resume palihog. Okay. Sa imong pagingon nga katolikong simbahan ang tapukan ni Kristo sa iyang katawhan, sumala nini akong gibasa nga Biblia, tinuod pa gyud ni o nasayop lang ka? Tubag. Ambot ni Baxter o tinuod pa dili. Tinod. Okay. Ambot ni Baxter o tinuod pa dili.
Okay, Yan, nag-focus siya sa tinuod. next question. Moderator's time, kadali lang. 50 segundos na bilin, Pastor. 50 segundos. Pastor, 50 segundos. Ipadayon, dili. Gamay lang, gamay lang. Okay. Iya man kong ipatumar sa kuha ng Biblia nga under the commentary of Richard Baxter. Iyang ipatulong sa kuha ba, wala silang armas. So tinuod ba raw, tinuod, sumala ni Baxter. Tinuod ba raw, ampot ni Baxter, tinuod ba po. Paniya si Baxter dire, iatong putik sa minon si Baxter. Nagpalaban ka tao, nakauban na po ninyo ng mga Katoliko. Pastilan. Si Baxter ha, Protestant. Next question. Next question. Dili kuan. Moderator, ako anong panahon? I-ordain sa bishop sa Canterbury, ang bishop of Canterbury in communion with the Roman Catholic. Kauban ninyo si Richard Baxter. Okay. Okay. Next question. Next question, dinita sa dili na mong kauban. Kining the whole divine scripture of the Old and New Testament, iya kini ni Joseph Hall nga Biblia, usa ka protestante gihapon nga Anglikano. Sa 1 Gs versikulo 16 lang gihapon atong basahon. 1 Gs versikulo 16. Ingon siya dinhi atong basahon. Dugaya oy. Ingon siya dinhi. Okay, time sa kadali, bro. Sa gamay sa brother Pastor Ward, pwede iyang mention ang pangalan. Kaya mo subayan din Katoliko bagdili. Kaya ba sa protestante na po. Okay. So Okay. ito ka ng pangalan. Okay, naatay rules nga hilingon ang Okay, mga okay. referensya o Biblia. Palihog daw, palihog hilinga, no? Bro, Okay. Joseph Hall. Dire banda bro, Dito, ayaw. dire. Okay, dire banda, dire. Okay, dire bro, dire hilinga bro. Na, Joseph Hall. okay. Picture na lang. Picture, Joseph Hall. Okay, Thank you. Ay, picture isa, para Picture, sigurado picture. yun, kaya dili malimtan. Okay. Okay, thank you. Sige, time resume. Okay. Si Joseph Hall, usa siya sumala sa Britannica, usa ka Anglican, bishop sa Anglikano. Anglicanism, one of the major branches of the 16th century Protestant Reformation. Matod pa din ni Joseph Hall sa iyahang gitawag og Juan versikulo 1 Gs versikulo 16. Ingon siya dinhi, "Ye my chosen people of the Jews are now my known and noted flock, but I have other sheep also beside you, even the Gentiles, which are not of your fold, but shall have a fold of their own, a more famous church than yours. I must alone bring home out of the west desert the gospel, and by the power of their all the united and one body of the church with you, so that Jews and Gentiles shall make up the Catholic Church under me and one only head." Akong pangutana, Pastor, sumala ining Biblia, unsa nga simbahan ang gilitok ni Kristo nga ang tanang tao ubos sa iyang pagbantay sa mga simbahan? Unsa simbahan na? Siyempre, kasi Joseph Hall, usaman ka Anglican. Jesuits. Pabor sa inyo. No. Catholics. Okay. Nadiri o, usa siya ka professor sa Jesuits College. Saan ka man na ron? Objection, Mr. Moderator. Siyempre, pabor sa inyo. Wakil ang ebidensya diha. Mangutana ka kung sa simbahan. Siyempre, Katoliko. Kaya nagsulat, Katoliko. Maestro sa Jesuits. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection? Kadali lang. Moderator's time. Diba? Baton pa. Pastor, kadali lang. Batuod ka. Objection siya. Okay. Napakay nabilin 29 seconds, Pastor, sa imong 1 minute. Okay, time pause, 5 minutes and 46 seconds. Objection, atong paminawon. Okay, public, no? Ato lang klarohon. Dihangyo ta kaninyo nga dili lang mo syagit. Palakpak lang mo. Kung dili mo gusto sa tubag o naganahan o dili mo. Palihog ko. Bro, ano sa imong objection? Wa ko no, ang akong i-object, pwede na itong matanaw nga sa gikan na ilang source kay Joseph Hall. Kaya ako, Britannica man. Okay. Moderator's time. Ato sang pahumanon ang iyang 29 seconds para di ta maputol paghuman hilingon. I-apply na to ang balaod sa paghiling sa maong referensya. 29 seconds, Pastor. Continue. Go ahead.
Mga kaigsonan, sumala na rin si Joseph Paul. Usa ka professor sa Jesuits College. Nagsulat siya sa mga libro, siyempre alam ni Isaac Seventh Adventist with tinuod. O ka protestante, ang iyang yung ipamator, katoliko. Kaya professor man siya. So nagsulit mo siya Biblia mga kaigsunan, kini man kung ay pastilan. Ngayon ang tanong ganina, na dili pwede nga maghimo mo testigos nga kauban ra po ninyo. Time, Pastor. Humana ang imong 1 minute. Okay? Okay. Atong i-apply ang sa nga rules ni. Okay, time pause, palihog, time pause. Nga hilingon ang kuan ang inyong mga referensya, diri palihog. Hilinga palihog. Okay? Asa man na. Oy, perting taasa. Okay, sige. Ayaw mo po, basaha ang sinugdanan. Oy! Tanaw na to ni mong research kung asa gikan. Joseph Hall. O sa imong source ani. Dala. O sa source nimo kay nasa tong lagda bawal ang Wikipedia. Source nimo, ato tanaw nimong source. Okay. Source. Okay, noted bro. Oy! Wikipedia ang gigamit! Nagsabot me! Nadya, bawal ang Wikipedia! Okay. Dakpan! Okay, kadali lang. Wikipedia ang Okay, gigamit! noted nga dili libro ang Correct. references. Correct. Online references, kadali lang ha. Okay. Noted nga dili libro. Kadali lang bro. Okay na bro. Bro, noted na bro. Noted. Okay. Mr. Moderator, excuse me. Yes. Siya mismo nag-ingon, bawal ang Wikipedia. Gamiton ka na. Okay, kadali lang. Moderator's time. Kadali lang, Pastor. Noted nga ang gipakita sa negative side based on online references. Okay? Mahora na ha? Then, Pastor? Ang ikasagutan na bawal ang Wikipedia sa tema pagpamatuod sa iglesia. Pero ang pangalan sa author wala nakatatak. Walang nakasulat nila nga bawal mo gamit ang Wikipedia. Okay. So para sa tema, bawal mo gamit ang Wikipedia. Pero pag double check sa ngalan sa author, walang nakasulat sa balaod na bawal ang Wikipedia. Okay. Moderator's time. Laruhon nako nga ang Wikipedia only search engine kung mangita tag kamatuuran online. Kadali lang. Yes, noted. Dili na nako na i-check Brad kay dili ko debater, moderator ko. Ginoted lang nato to the public nga ang inyong gigamit is based on online references. Good. Yes. Okay. Wala problema. Ang ako diha, ang inyong gigamit pagpamatuod based on online references. Next question. Next question. Time resume. Next question. Dili siya sa Biblia kang Joseph Paul, inita silang basahon. Ligon kayo ng kasita ba, perting ligon na ani. Pauta na. Ligon sa inyong basahon, page 43. Ang matuod nga iglesia, piho kayong Katoliko. Tungod kay kini gisugo man pagpahibalo sa tibok halapad nga kalibutan na ang iyang Katolikong kinahanglan na sangkap sa usa ka Katolikong Kristo na adunay Katolikong relihiyon. Pauta na. Sumala sa inyong basahon, kasita, unsa matuod nga iglesia, tubag. Iluman. Objection. Atong ipa-double check ang iyahang Mr. Moderator. I address to you the one request. I humbly request i-check na to ang iyahang Objection. Okay, moderator's time. Time pause. Bro, natay rules ana. Okay. Natay rules ana. Diri na pod ta. O dali mo dali. Para magkaklaro ta. Dili na to taguan. Okay, kadali lang. Asa. Kadali lang bro. Walay gitaguan bro. Dili lang ta mohatag og comment kung naay gitaguan. Mao ang gipaduol ta mo diri para maklaro na witness tulo ka mo. Ikaupat pa ni. Okay, sige bro. Basaha palihog.
nihatag tag usa ka minuto para hilingon ang referensya nga gikan sa affirmative side. Gihiling karon ni Pastor Israel ang dokumento nga gikan sa affirmative side. 4 minutes and 20 seconds time remaining, cross-examination time. Okay? So, humana og hiling si Pastor. Palihog ko sa imong pangutana, bro. Naka-time post ta. Balika lang imong pangutana para makuha. Balika lang, bro. Sige. Okay, balik ko ng pangutana, no? Ana yun ang kamaturan. Ana yun ang. Sunod pangutana, diya, balik ko na ko. Ang matuod nga iglesia, dinita sa big letter, kay gusto man niya big letter. Aron ang tanang mga tao masinati sa relihiyon ni Kristo nga muluwas tungod sa pagtuo kaniya. Iyang gitukod, iyang katoliko, big letter. Katolikong iglesia. Iyang gitukod, iyang katolikong iglesia. O gisugo kini sa pagdalang Kristyanismo ngadto sa tanang mga katawhan. Pangutana, unsay gitukod ni Kristo nga iglesia sumala sa inyong basahon kasita. Tubag. Akong tubag, paminawan ninyo. Ang gitukod ni Kristo nga iglesia, dili Romano Katoliko. Sumala sa nabasa, dili Romano Katoliko ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Sumala sa nabasa. Okay. Moderator's time. Bukod. 23 seconds ang imong Objection sa objection. Mr. Moderator. Ganun lang, napay pura si Pastor. Pastor, i-wait mo ang imuhang nabilin nga oras. Napa kay 47. Padayon na lang. Okay. Kaya pagkukuro lang kita ko ganit. Okay. Sige. Next question. Okay. Sumala sa tima nga imong gipirmahan nga atong pamatud-an nga ang Katolikong simbahan o Romano Katolikong simbahan gitukod ni Kristo. Akong pangutana, kay matud man nimo dili Katoliko. Kana ba? Correction. Wa pa ko nahuman. Moderator's time. Moderator's time. Puputan mo ko ni mag-istorya. Moderator's time. Kadali lang, Pastor. Manon sa nato og pangutana, Pastor. Iagi lang og objection kung dili nimo gusto ang iyang pangutana. Pastor? Dili, nabot-buot mo gud siya. Yeah, i-objection, Pastor. Ay, sorry. Okay. Objection, Mr. Moderator. Yes, palihog. Yeah, sorry. Ayaw mo kong punta, ayaw mo kong question, leading nga, ningon daw kuno ko nga dili Katoliko. Okay. Ang akong gisulti, dili Romano Katoliko. Okay, noted. Nadungog ta Salamat, bro. salamat. Noted. Thank you, clarify. Okay. So yun ka, muyo nagkakaroon nga Katoliko di ay, pero di na Romano Katoliko. Diba? Dili Romano Katoliko ang gitukod ni Kristo Wala ng Iglesia. na objection, Mr. Moderator. Okay. Nangutaan ako kategorikal o yun pagdili. Muyo na siya karon nga gitukod ni Kristo Katoliko pero dili Romano Katoliko. Categorical. Yes or no? Pastor, muuyon baka o dili? Then 1 minute explanation. Go ahead. Dili na ko explain. Ako lang ko ba maurag yun eh. Nawa explanation. Di ba ko para sa ninyo nga masig explain? O yun na siya. Maurag yun eh. O yun na. Gitukod ni Kristo nga Iglesia usa ka dili Romano Katoliko. Kung mabasa ninyo nga Romano Katoliko gikan sa mga basahon, pildi na ko. O yun na Pero siya. dili mabasa nga Romano Katoliko ang gitukod ni Kristo sumala sa kanang gasita nga imuhang gitulid sa kumnaong diha. Dawat ang pildi na. Okay. Sunod nga basahon kining gitawag og Ministry Magazine 1945 issues. How church was founded. Yun sa simbahan pagtukod. Ingon sa din eh. That's its origin from selection by Jesus Christ of Apostle Peter and Chief of Apostle and traces its history through his successor in Bishop of Rome. Akong pangutana, tinuod ba ni ang inyong basahon nga nag-ingon nga gitukod ni Kristo nga simbahan nga na-inline sa mga obispo sa Roma? Tubag? Mr. Moderator, objection. Pwede pa naman yung basa. Okay, clarification. Ihog sa imong referensya, Brother Stanward. Hilingon na po sa kampo ni Pastor Israel. Wa daw, pahumanon og basa niyo. Pahuman, may pahuman. Ay, pahuman di ay. Sorry. Ko sa period, human ako basa. Niyo Okay. ako sa period. Human naman siya basa, Pastor. Kaya na-period naman daw niya.
Oh, basig. So, Tubag. lagi. Hindi lang. Mr. Moderator. Okay. Okay. Napa may sumpay o napang may paragraph ako nakita sa sumpay God. Okay. Bisa ako man ko pasabog yung period, wala na yung sumpay. Mr. Moderator, Arthur. Okay. Na may sumpay. Kadali lang ha. Kadali lang. Cross-examination ni Pastor. Ni kuha siya siyang pangutana sa inyong magasin. Palihog kog tubag sa iyang pangutana sumala sa inyong basahon. Sa inyong basahon, Pastor. O sa magbasa. Spolog basa, that is delaying tactic. How church was founded. Diyo nila din sa ilang ministry magazine. This is origin from selection by Jesus Christ of Apostle Peter and chief of apostle and traces its history through his successor in Bishop of Rome. Nagtugaan pag tinuod ang inyong basahon nga kining na si Kristo nagpili og apostoles nga na-inline sa bishop sa Roma nga kining simbahana masumay sa kasaysayan. Nagtugaan pag tinuod kining basahon na? Yes or no? The answer is Yes. walay Roman bishop ang isgutan. Moderator's So the answer time? is yes. Pero Okay, walay yes. Roman bishop. Okay, Pastor, napaka-oras, Pastor. Padayon. Kadali lang. I-check sa namo kadali kay gina lagi na ako nga gaduda ko na gipopol dito. Kaso to basa. Asa Ako, pangutana? Okay, kadali lang, Pastor. Kuman ako tanaw na to diri. Tubag pa nimo karon ni Pastor. Napaka-oras. Nag-request na gani commission moderator nga ato na kon diri. Ito basa. Ay kadali lang, Pastor. Humanon sa nato imong 1 minute pag humandalahon nato diri. Ayaw gamita imong 1 minute, lugi ka, Pastor. Malugi Sige ka. lang, sige lang, okay ra po. Okay na ka? So i-wave mo na imong 1 minute? Yeah. Okay, wave ang 1 minute ni Pastor. Palihog ko diri, bro. Kung saan man ni Pastor. Hilingon ninyo, palihog kog hiling. Di, kanilang man ang gipresent sa isa-isa lang. Okay. 1 minute and 40 seconds. Gihiling ni Pastor sa usa ka minuto. 1 minute. Ako ang referensya pag-provide og imo. Okay. Pastor, I love you. I love you, Pastor, I love you. Okay. So, humana og hiling. Palihog ko sa pangutana, bro. Ako i-turo sa imo ha. Ah. Ako man yung basa ba? Ako yung basa. Okay. Time karon sa cross-examination, Pastor. Dili sa binasahayron. Humanon sa nato ang cross-examination. No? Humanon sa nato ang time nato cross-examination. Padayon sa pagpangutana, Brother Stalwart. Okay. Gamit na pagtag history, World Almanac, and the Book of Facts. Sa page 704, ingon siya, Roman Catholic, traditionally founded by Jesus, who names in Peter the first vicar developed in the early Christian proselytizing especially after the conversion of Imperial Rome in the 4th century. Akong pangutana, unsa nga simbahan ang gifounded ni Kristo sumala sa akong gibasa? Sumala si mo ang tema or Catholic or Roman Catholic. Matod pa si mong tema. So wa pa ka ka-decide ug asa sa duha. Unang ay kong pangutan ang unsa. Objection, Mr. Moderator. Go ahead, objection. Okay. Nangutana kung unsang simbahana ang gitukod ni Kristo sumala sa akong gibasa. Wa ko nangutana or o unsa pa diha. Okay, moderator's time. Pastor, naghatag siya og standard referensya. Diha nimo isubay ang imong pangutana, imong tubag. Ay Napakay. ako na ako, Mr. Moderator. Sa Yes. Okay. Sa tema, Pastor, pero karon nagkutlo siya og related sa tema ang imong tubag, pero ang iyang gipunto, Pastor, ang iyang gibasa karon nga standard referensya. No? Okay. So, 50 seconds, 50 segundos, Pastor. Ako ayan. Imo ha, tubag, padayon pagtubag. Ang akong tubag mga kaigsunan, ang iyang gipangutana sa kuha, unsang iglesia ha, Roman Catholic ba? Sa iyang tema gani, wa pa gani sa ka-decide ug asa sa duha, ako na pa desisyonon. Di ba nakuha ng punto? Sa iyang tema, the Catholic Church o Roman Catholic, na ako na hindi ang padesisyonon. Wa pa gani sa ka-desisyon. Mo desisyon mo ta siya una. Magpili sa asa sa duha. Ayaw ko niya kwestiyonon. Di kay, ang iyang problema, ako'y pasulbaron. Pastilan. Balik ka sa tema mga kaigsunan. Ang tema, the Catholic Church or the Roman Catholic Church, pagpili asa ng duha, magkasinabon ta.
Okay, time. Wala na tayo oras, Brother Stalwart. Natunong sa 3 seconds ang nabilin. Wala pa kaniingon. Dili na. Kay 3 seconds na lang ang nabilin. Ganina kang pastor, 43 seconds, taas-taas pa to. Wala pa kaniingon. Karon. Okay. Napaman tayo duha ka stand bro. Diha na lang na ibundak ang imuhang sunod nga pangutana. Okay, ang diri natapos ang cross-examination sa first set. Relax sa diha mga kahigalaan.